Ginoo, nagahangyo ako nga imo akong dalhon nganha sa imong pag-amuma ug panalipod uban ang tanang sakayano. Himua akong mabinantayon ug maalamon sa akong mga katungdanan. Himua akong makugihon sa panahon sa akong torno, maabtik sa pagtino ug maisugong mulihok sa panahon nga makuyaw. Panalipdi ako sa mga katalagman ug sa kabangi sa kadagatan ug bisan diha sa unos itugot nga duna untay kalinaw ug kapiskay sulod sa akong kasing-kasing. Diin ako layo sa akong panimalay, layo sa akong mga minahal ug layo sa akong nasod. Tabangi ako nga makasiguro nga kun hain ako dili ako ianod palayo sa imong gugma ug pag-amuma. Amumaha ang akong mga minahal sa